Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Balyangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Niadtong miaging simana, atong nakatunan ang mahitungod sa mga panalangin nga maangkon nimo higala kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug motuo kang Hesus ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Una, ipakamatarong ikaw atubangan sa Ginoo o isipon ka nga balaan sa iyang atubangan. Ikaduha, himuon kaniyang balaan ug ipalingkawas gikan sa pagkaulipon sa sala. Ikatulo, kung nahinumduman ninyo, sagupon ikaw sa panimalay sa Ginoo ug ikaupat, madawat nimo ang Espiritu Santo nga gisaad sa Dios. Ato pod nga nakatunan nga wala nay lain pang hulagway sa usa ka tawo kung tinuod nga nadawat niya ang kaluwasan gikan sa Ginoo. Mahimong tataw kaayo ang kabag-uhan sa iyang kinabuhi. If anyone is in Christ, he is a new creation. Aduna na siya'y kalinaw tungod kay ang iyang mga sala gipasaylo ng tanan sa Ginoo. Aduna na usab siya'y bag-ong kasing-kasing nga nagdumot na sa sala ug nahigugma na sa pagkabalaan. Aduna na usab siya'y kalipay sa pagpakiglambigit sa panimalay sa Ginoo. Kaniadto ang iyang kanunayng mga kauban, ang mga sugarol, palahubog, ug mga tawong walay kahadlok sa Ginoo apan karon nahigugma na siya sa panon sa kauban niyang mga magtutuo kang Kristo. Sa laktod nga pagkaistorya, sumala sa akong pasabot ni adtong miaging Sabado, ganahan na siyang musimba kauban sa mga Kristohanon nga kaniadto iyang gilikay-likayan ug ang balaang espiritu mao na ang nagdumala sa iyang kinabuhi aron mabuhat na niya ang kabubuton sa Ginoo. Busa mga higala, kung kining mga ebidensyaha wala sa imong kinabuhi, dili ako maglipod-lipod sa pag-ingon nga dili ka tinuod nga Kristohanon. Ulipon paghihapon ikaw sa sala ug ang imong kasing-kasing gidumalaan pa sa sala. Ug kanunay natong isinggit ang hagit alang kanimo higala. Pag hinulsol sa imong sala ug salig kang Kristo nga pinaagi sa iyang balaang dugo, makabaton ikaw kapasayloan sa tanan nimong kasalanan ug madawat nimo ang kagawasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Karon daghan ang nagaangkon nga sila tinuod nga disipulo ni Kristo. Pero nindot mga kaigsuonan nga makapanigurado kita sa tinuod natong kahimtang atubangan sa Ginoo. Mao nga sa atong pagtuon ning takna sa kahaponon, hatagan nato og higayon ang atong kaugalingon sa pagsusi sa tinuod nato nga kahimtang kay lisod na kaayo kun magdahumta nga mga disipulutan ni Kristo pero dili day tinuod. Ang patukurana nato nga teksto sa atong pagtuon karon anaa makita sa Juan kapitulo 6 bersikulo 66 hangtod sa 70. Usbon ko, Juan kapitulo 6 bersikulo 66 hangtod sa 70. Ang giingon diri,
Tungod niini, daghan sa iyang mga tinun-an ang mibiya og miundang na sa pagsunod kaniya. Busa miingon si Jesus sa napulo og duha, "Mubiya ba usab kamo kanako?" Si Simon Pedro mitubag kaniya, "Ginoo, asa man mi muduol? Anaa kanimo ang mga pulong sa kinabuhing walay katapusan. Mituo kami og nasayod nga ikaw ang balaan nga gikan sa Dios." Mitubag kanila si Jesus, "Dili ba gipili ko kamong napulo og duha apan demonyo ang usa kaninyo?" Si Judas, ang anak ni Simon Iscariote, ang iyang buot ipasabot tungod kay siya nga usa sa 12 ka mga tinun-an mauman ang mubudhi kaniya. Atong makita niini nga teksto, mga kaigsuonan, nga daghan ang mga misunod kang Hesus apan dili sa insaktong hinungdan. Ug tungod ni ana, makita nato nga wala na sila mipadayon sa pagsunod kang Kristo. Apan ngano ba nga si Pedro nga namulong alang sa napulo og duha dili gayud makahuna-huna sa pagbiya kang Kristo? Tungod kay gawas kang Judas, silang tanan miduol kang Kristo ug misunod kaniya sa insaktong rason. Mao nga higala, kung ikaw mosunod kang Kristo, importante gayud kaayo nga moduol kaniya sa insaktong rason o hinungdan. Kay kung ang rason sa imong pagduol kang Kristo dili insakto o sipyat, dili gayud ikaw makapadayon sa pagsunod kaniya. Talikdan ra gihapon nimo siya inig abot sa panahon sama sa gibuhat sa mga nagsunod kang Hesus niining teksto nga atong gibasa karon. Apan unsa ang mga sipyat nga rason sa pagduol og pagsunod kang Kristo? Ang mga panghitabo sa Juan kapitulo 6 kay taas man kayo kini nga chapter. Ang mga panghitabo niini nga kapituloha nagahatag kanato og mga ehemplo. Una, adunay mga tawo nga miduol kang Hesus aron lamang matagbo ang ilang panginahanglanon. Usbon ko, adunay mga tawo nga miduol kang Hesus aron lamang matagbo ang ilang panginahanglanon. Atong sutaon diri sa Juan kapitulo 6 bersikulo 22 hangtod sa 27. Ang giingon diri, pagkasunod adlaw, ang baga nga panon sa katawhan nagbarog sa pikas nga baybayon sa dagat ug ilang nakita nga wala nay lain pang gamay nga sakayan didto gawas sa usa ug nga si Jesus wala misakay kauban sa iyang mga tinun-an sa sakayan kundili ang iyang mga tinun-an lamang ang milawig sa dagat. Adunay miabot nga lain pang mga lantsa gikan sa Tiberias duol sa dapit diin sila mikaon og pan human makapasalamat ang Ginoo. Busa niadtong nakita sa baga nga panon sa katawhan nga si Jesus wala didto, ni ang iyang mga disipulo misakay usab sila sa mga lantsa ug midunggo sa Capernaum nga nangita kang Jesus. Niadtong nakaplagan nila siya sa pikas nga baybayon sa dagat, miingon sila kaniya, "Magtutudlo, kanus ara kami abot diri?" Si Jesus mitubag kanila, sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Nangita kamo kanako dili tungod kay nasaksihan ninyo ang mga milagro ug ilhanan, kundili tungod kay nakakaon kamo sa mga pan ug nangabusog. Ayaw kamo pagpaningkamot alang sa pagkaon nga mga hanaw, kundili alang sa pagkaon nga mulungtad sa kinabuhing walay katapusan nga igahatag kaninyo sa anak sa tawo, tungod kay kaniya gibutang sa amahan ang iyang silyo. Mga kaigsunan, nganong nangita man kining mga tawhana kang Kristo? Ang bugto nga rason sa ilang pagpangita kang Jesus alang lamang sa pagtagbo sa ilang panginahanglanon. Apan gibadlong o gitulid sila ni Kristo tungod kay dili kana ang labing dakong panginahanglanon sa tawo. Gawas pa, dili pod kana ang pinakahinungdan nganong mianhi si Jesus dinhi sa kalibutan. Pero daghan ang mga tawo karon nga nagaduol kang Kristo alang lamang niini nga rason, aron nga matagbo ang ilang mga panginahanglanon sama sa bugas, sama sa pagkaon. Ug daghan pong mga magwalali nga nagwali sama niini ang ilang ginaingon kasagaran, "Duol kamo kang Kristo, iyang tagbuon ang inyong mga gikinahanglan. Makasinati kamo og kahayahay sa kinabuhi, mulambo ang inyong negosyo, iyang ihatag kaninyo ang tanang panalangin nga pangayoon ninyo kaniya." Ug doon na dayoy mga
mo testimonyo kung giunsas sila nga sila napanalanginan materially sa ilang pagduol kang Hesus ug ila usab nga dasigon ang uban sa pagsunod kanila. So ang ilang pagduol kang Hesus aron lamang mapanalanginan sila apan walay pagpakabana alang sa kaluwasan sa ilang kalag. Ang rason lamang aron matagbo ang ilang panginahanglanon sama ni adtong mga tawhana nga nangita gyud in taon kang Hesus tungod kay nakakaon man sila sa pan. Apan dili kini ang insaktong rason sa pagduol kang Hesus higala. Kay kun mao lamang kini ang imong rason sa pagduol kang Hesus, dili ka mulungtad og dugay nganha kaniya. Mubiya ra gihapon kaniya. Kay kun moabot ang mga pagsulay ug kalisod sa panalapi, mangluod ra gihapon kaniya ug biyaan ra gihapon nimo ang Ginoo. Ikaduha, ang lain pang rason kung nganong muduol ang mga tawo kang Kristo tungod og alang lamang sa katilingbanon ug politikanhon nga pag-uswag. Usbon ko, ang lain pang rason kung nganong muduol ang mga tawo kang Kristo tungod og alang lamang sa katilingbanon ug politikanhon nga pag-uswag. Unsa may giingon diri sa Juan kapitulo 6 bersikulo 14 hangtod sa 15. Ang giingon diri, mao nga sa pagkakita sa mga katawhan sa milagro nga gibuhat ni Hesus, sila miingon, tinuod gayod nga kini ang propeta nga gisaad sa Ginoo nga muanhi dinhi sa kalibutan. Ug tungod kay namatikdan ni Hesus nga nagplano sila sa paghimo kaniyang hari sa pinugos nga pamaagi, mihawa na usab siya gikan kanila ug miadto sa bungtod nga nag-inusara. Atong mamatikdan dinhi mga kaigsuonan nga tungod sa mga katingalahang gahom nga anaa kang Hesus, nagtuo ang mga tawo nga siya na ang ilang gipaabot aron mapalingkawas sila gikan sa pagkaulipon sa mga Romano. Tungod kay ang Israel at that time ulipon man sa mga Romano. Mao nga gusto nilang himuon si Hesus nga hari. Mayo ni kay gamhanan. Pero unsa man ang balos ni Hesus, mihawa hinuon siya gikan kanila tungod kay dili man kana ang hinungdan nganong mianhi siya dinhi sa kalibutan. Pero karon daghang mga Kristohanon kunuhay nga ang ilang pagtan-aw kang Hesus tigpanalangin lamang ug tigpahalingkawas sa nasod gikan sa kalisod. Ug ang ilang interest lamang kang Hesus mao nga maghatag siya og katilingbanon ug politikanhon nga kaayuhan. Ang iyang mga pagtulunan makapapha sa kalisod, kriminalidad ug kagubot sa nasod ug maulang kana ang hinungdan nganong interesado sila kang Hesus. Apan kung mao kini ang imong rason sa pagduol kang Hesus higala, miduol kaniya sa sipyat nga rason. Ug bisan pa og ang imong hunahuna musunod kaniya sa mubong higayon, dili gayod ikaw makapadayon sa pagsunod kaniya. Ikatulo, adunay mga katawhan nga miduol kang Hesus tungod og alang lamang sa mga milagro nga iyang ginahimo. Usbon ko, adunay mga katawhan nga miduol kang Hesus tungod og alang lamang sa mga milagro nga iyang ginahimo. Juan kapitulo 6 bersikulo 2. Ang giingon diri, ang dakong panon sa katawhan misunod kaniya tungod kay nakita nila ang mga ilhanan ug mga milagro nga iyang ginahimo ngadto sa mga masakiton. Nganong misunod man kining mga tawhana kang Kristo? Tungod lamang sa mga milagro nga gibuhat ni Kristo, klaro kaayo ang teksto. Pero interesado ba gayud sila sa pagtuo sa mga gitudlo ni Kristo? Dili. Ang pagpamatuod dinhi Juan kapitulo 6 bersikulo 60 ug bersikulo 66 ang giingon diri, tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an sa pagkadungog nila niini miingon, lisod kaayo kini nga mga pagtulun-an, kinsa ang makaanto sa pagpaminaw niini. Ug sa bersikulo 66 ang giingon diri, tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an ang mibiya ug miundang na sa pagsunod kaniya. Sa tinuod lang, walay pagpakabana kining mga tawhana sa mga gitudlo ni Hesus. Interesado lamang sila sa mga milagro nga gihimo ni Hesus.
ug daghang mga tawo karon ang nagaduol kang Hesus tungod og alang lamang niini nga rason. Ang uban nila nanginahanglan og kaayuhan gikan sa mga balatian. Dili sila interesado sa pagtulon-an ni Hesus, interesado lamang sila sa kaayuhan sa ilang balatian. Ang uban pod curious lamang sa mga milagrosong butang, mao nga interesado sila sa pagduol kang Hesus. Makita nato kini sa ehemplo ni Herodes. Lucas kapitulo 23 bersikulo 8. Ang giingon diri, karon nalipay kaayo si Herodes sa pagkakita niya kang Hesus tungod kay dugay na siyang nangandoy niini, tungod kay daghan na siyang nadunggan mahitungod kang Hesus, ug nang hinaot siya nga makakita og pipila ka mga milagro nga himuon ni Hesus. Nakita nato higala, kung mao lang kini ang rason sa imong pagduol kang Hesus, nan miduol ka kang Hesus sa sipyat nga rason, ug bisan pa og musunod ka kang Kristo sa pipila ka higayon, mubiya ra gayud gihapon ka kaniya. Ikaupat nga sipyat nga rason mao kini. Aduna po'y uban nga interesado kang Kristo tungod kay nagtuo sila nga masulbad ni Hesus ang ilang problema sa pamilya. Usbon ko, adunay mga tawo nga interesado kang Hesus tungod kay nagtuo sila nga masulbad ni Hesus ang ilang problema sa pamilya. Do not get me wrong, my dear brethren. The Lord is able to deliver us from different troubles of all kinds. Pero kung maulang ka na ang rason sa atong pagsunod kang Hesus, ang atong pagtan-aw kang Hesus, problem solver lamang, dili ingon og Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanato. Aduna sila'y problema nga giatubang sa ilang pamilya. Ug naguna-una sila nga basin ug masulbad ni Kristo ang ilang problema. Pero bisan pa ni ana mga kahigalaan, wala nagsaad si Kristo nga iyang sulbaron ang tanan natong mga problema. Bisan man gani si Pablo, katulo kahigayon nga nagampo si Pablo nga tangtangon sa Ginoo ang tunok sa iyang unod. Pero ang tubag sa Ginoo kang Pablo, my grace is sufficient for you. So wala nagsaad ang Ginoo nga sulbaro niya ang tanan natong problema. In fact, baliktad hinuon ang gisulti ni Jesus sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 34. Ang giingon diri, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako aron sa paghatag og kalinaw sa kalibutan. Wala ako mianhi aron sa pagdala og kalinaw, kundili espada. Again, do not get me wrong. God has the power to solve our problems. That's why we pray to Him. Pero wala nagsaad ang Ginoo nga tanang problema nato sa kinabuhi sulbaro niya. Dunay mga problema, mga kahigalaan nga bit-bit sa usa ka tawo hangtod sa iyang kamatayon. Nagi problema nga wala lang gyud pud gitugot sa Ginoo nga masulbad. So unsa ba gayud ang insaktong rason sa pagduol kang Hesus? Unsa ang insaktong rason sa pagduol kang Hesus? Ang tubag ni Pedro sa pangutana ni Hesus, mga kahigalaan, mao ang mutubag niini nga pangutana. Basahon nato og utro ang Juan kapitulo 6 bersikulo 66 hangtod sa 69. Ang giingon diri, tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an ang mibiya ug miundang na sa pagsunod kaniya. Busa miingon si Hesus sa napulo og duha, mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, asa man mi moduol? Anaa kanimo ang mga pulong sa kinabuhing walay katapusan. Mituo kami ug nasayod nga ikaw ang balaan nga gikan sa Dios. So nakita nato mga kaigsunan, nganong dili man gayud biyaan ni Pedro si Hesus. Tungod kay nasayod siya kung unsa gayud ang iyang pinakadako nga gikinahanglan, ug kini mao ang kinabuhing walay katapusan. Usbon ko, nganong dili mabiyaan ni Pedro si Hesus? Tungod kay nasayod siya kung unsa gayod ang iyang pinakadako nga gikinahanglan, ug kini mao ang kinabuhing walay katapusan. Ang giingon ni Pedro, Ginoo, asa pa man mi moduol? Anaa kanimo ang mga pulong sa kinabuhing walay katapusan. Nakita ni Pedro nga ang iyang pinakadako nga gikinahanglan dili ang material nga mga butang,
dili ang katilingbanon ug politikanhon nga kagawasan, dili ang mga milagro sa kaayuhan sa mga balatian, dili ang excitement sa mga milagro nga gihimo ni Hesus. Ang iyang pinakadako nga gikinahanglan higala sumala sa iyang gipamulong mao ang kinabuhing walay katapusan. Ang kinabuhi nga nahailalom sa pahiyom ug pabor sa Ginoo ug kinabuhi nga anaa sa pagpakiglambigit sa Ginoo ug walay katapusan ang gitas-on niini. Dugang pa, si Pedro nga nasayod nga siya makasasala, nakasabot nga ang kinabuhing walay katapusan dili niya makabuot sa iyang kaugalingong pagpaningkamot kundili pinaagi lamang kang Hesus. Unsa may giingon diri sa Lucas kapitulo 5 bersikulo 8 ug 9, ang giingon diri, ug sa pagkakita ni Pedro sa milagro nga nahitabo, mihapa siya sa atubangan ni Hesus ug miingon, "Palayo kanako, Ginoo, tungod kay ako makasasala." Tungod kay gidaog siya ug ang iyang mga kauban sa dakong kahibulong tungod sa kadaghan sa mga isda nga ilang napukot. Ang milagro nga gihimo ni Hesus, nakapaamgo kang Pedro nga anaa siya sa presensya sa Dios ug nabati niya pag-ayo ang iyang pagkamakasasala. Nakita ni Pedro nga dili siya takos sa kinabuhing walay katapusan. Gawas pa mga kaigsunan, si Pedro nga kumbinsido nga si Hesus mao ang Mesiyas, nasayod nga ang kinabuhing walay katapusan makaplagan lamang kang Kristo ug dili sa uban. Mao nga bisan og ang uban mibiya kang Hesus. Alang kang Pedro, dili gayud mo santop sa iyang hunahuna nga buhaton niya kini. Miingon siya, "Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. We have believed and have come to know that you are the Holy One of God." Ginoo, asa man mi moduol, anaa kanimo ang mga pulong sa kinabuhing walay katapusan. Mituo kami og nasayod nga ikaw ang balaan nga gikan sa Dios. Mao nga alang kang Pedro, dili gayud niya mahunahunaan nga mubiya siya kang Hesus. Mga kahigalaan, mao kini ang insaktong rason sa pagduol kang Kristo. Ug kung ang imong rason sa pagduol kang Kristo susama sa rason ni Pedro, nan tinuod gayud ikaw nga disipulo ni Kristo. Ug sama kang Pedro, dili gayud ka makahuna-huna og biya kang Kristo. Bisan pa sa kalisod, sa balatian, sa kagubot, sa katilingban, sa problema sa pamilya, dili gayud ikaw makahuna-huna og talikod og biya kang Hesus. Busa mga kahigalaan, kining bahin sa pagtuon nato sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, magsilbi kini nga samin aron imong matistingan ug masuta ang imong kaugalingon. Kung ang imong rason sa pagduol kang Hesus sama ra gayud sa rason ni Pedro, nan tinuod ka nga disipulo ni Kristo. Kay kun dili, sama sa daghang mga tawo, mubiya ra pod ikaw kang Hesus. Mailang sa pagsugod pero mubiya ra gyud gihapon kang Hesus sa dili madugay nga panahon. Hinaot nga pamalandungan nimo kining mga butang nga higala. Akong mga pag-ampo nga ipakita sa balaang espiritu kanimo ang tinuod nga sulod sa imong kasing-kasing. Duol kang Hesus alang sa imong kaluwasan, alang sa kapasayloan sa tanan nimong kasalanan. Mao kini ang imong pinakadako nga gikinahanglan igsuon, higala, ang kaluwasan sa imong kalag. Well, hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako.
Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, ug ang bag-o miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan, ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo, nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala, ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa, ania kami gipadala ni Kristo, ug sama ra nga ang Dios gayod ang nangaliupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipakamakasasala siya sa Dios, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.